Sama sa kanunay niyang gibalik-balik nga ang iyang pagpanerbisyo walay gipili. Bisan pa man sa mga dapit nga wala siya pilia sa mayoriya sa mga mulupyo. Padayon paghihapon ang pag-apod-apod ni Gobernador Gwendolyn Garcia o mga grasya ngadto sa tanang lungsod o dakbayan dinhi sa Subo. Sama na lang sa dakbayan sa Bogo, diin ubay-ubay gayud nga mga road concreting projects ang iyang gibukbok. Aniha ang taho ni Eleanor Valeros. For the first time, ang mga mulupyo sa Barangay Marangog, Barangay Dakit, ug Barangay Anunang Norte dito sa dakbayan sa Bugo, nakasinati nga giduaw ang ilang dapit ug usa ka gobernador. Hinungdan nga dili matabas-tabas sa mga pahiyom ug dili mabangbang ang mga suliyaw. Timaan sa ilang kahinangop nga nakita nila si Gobernador Gwen Garcia dihang miduaw kini sa ilang lugar kaniadtong Nobyembre 9. Miadto sa dakbayan sa Bugo si Gobernador Gwen Garcia alang sa groundbreaking ceremony sa nagadilaing proyekto sa pagpasimento og karsada sama sa 500 metros nga Marangog-Kayaan Road mukantidad og 8.9 milyones. Ang 3.2 kilometros nga Banban-Malingin Road mubalor og 49.5 milyones. Ang 4.2 kilometros nga Bugol-Libertad-Udlot Road section mukantidad og 29.5 milyones. 3 kilometros nga Kayaan-Dakit Road balor og 57 milyones ug ang 3 kilometros nga Anunang Norte Road nga nagkantidad og 50 milyones. Kining tanan nagkantidad og 194.9 milyones. Tungod sa kadaghan sa mga proyekto nga gidala ni Garcia didto sa dakbayan sa Bugo, na kung sa miaging eleksyon wala makadaog si Gov. Gwen dito sa dakbayan sa Bugo, karong eleksyon na nga umaabot, hayan makuha na gayud niya ang kasing-kasing sa mayorya. Ilabi na nga nakauyon ra usab niya ang mayor nga daw gi-endorso na siya. Last week, lipay kay ko kay first time gid in town, naka-sit down gid mi ni sa tong bisita karong adlaw. Naka-sit down gid mi, naka-storya mi tarong, nindot kay mong istorya tungod kay ang i-discuss na mo, project yun para sa Bugo. Unsay mga kaayuhan nga pwede na madadin sa ito ang pinalangga nga syudad. Nindot kay dito po nakamatngon nga bitaw no, here is a leader nga dili kay sa daghan o kanang mga istorya pero inig-ingon ni mo project lihok pas-pas gikay mo action. O niya sa mga gagmay mga detalye makahinumdom gid kanunay. Mao na nga lipay gid ko akong ipaila-ila sa inyo ha ang ato ang pinalangga pugihan ug maanyag nga Governor Gwen Garcia. Dito sa Barangay Marangog namahayag usab si Mayor Carlo Jose Martinez nga Karon na agi din tatay gobernador nga mag-una ang aksyon. Ang istorya mo'y mauwahi. Mao na nga lipay gikay ko no nga siya mo'y ato ang gobernador karon. O niya ato intawning tabangan si Governor Gwen Garcia. Napipangutanan ninyo, nalipay ba mo nga project? Wala. Kinsa man yung tabangan pagka-gobernador sa province of Cebu. Ato tabangan ha, gikan kini sa ko ato tabangan si Governor Gwen Garcia ato sang suportahan no para mapadayon ang pag-uswag sa ato ang City of Bugo. sa sunod nga barangay sa Dakit gipahimug-atan pagayod kini. Sa agi ang sa pagpasalamat ko sa imong paghatag ito ning mga proyekto nga kinahanglan gikay sa katawan sa City of Bugo. Ato po siguro suklian si Governor Gwen Garcia no. Mungutana ko ninyo, kinsa may atong tabangan karong umaabot nga pinili ay pagka-gobernador sa province of Cebu. Kinsa? Makahangyo ko ninyo ni Ana. Okay. Atong tabangan ha, si Governor Gwen Garcia atong ibalik sa province of Cebu. Ako din sa officially endorsed. Giusban dito sa Barangay Banban. Gusto mo ipasiminto daan dito, Tinik? Gusto! Okay. Ato pasalamatan si Governor Gwen Garcia. Kita na bila kayo magdugay kay napamagod ni mga lakaw si Gov. Ako lang pangutanan ninyo, gusto ba mo musukli sa mga nakatabang sa inyo ha? Gusto!
Muna karon atong tabangan si Gob ha. Ato ipabilin dito sa probinsya as governor nato. Kay karon pag inilitaon ta nakadawat og tabang gikan sa province. Ang kini mga daan diri pasimento kaniadto ang syudad ra gid tawon pasimento niya na. Karon gitabangan na gid ta sa ato ang gobernador nga abtik gyud kayo. Ato pasalamatan ug ato tabangan si Governor Gwen Garcia. Tungod sa sobrang kalipay sa katawhan, hugyaw kay sila. Mga nakaingon gayud ang gobernador nga kung mahimo pa lang, Pwede na ako sila Bukman Mayor? Ako ikuyo ko niya sa mga rally. sa wala pang mutikang first time si Gov. Gwen ning maong mga barangaya, una niyang gibisita ang Bugos City Hall diin mainiton siyang gidawat ni Bugos City Mayor Martinez uban ang mga kadagkuan sa nagkadilaing departamento ug ang 29 ka barangay captains nga mipadangat sa ilang suporta pinaagi silang 100% attendance. Kung moingon ko, progress, prosperity, and development. Dinhi sa dakbayan sa Bugo, ato kanang gitagaan unod ang maong mga pulong. Kay karong adlaw lang gani mag-groundbreaking kita og 5 ka road sections, provincial roads dinhi sa dakbayan sa Bugo. Ang Mayor Carlo kang the provincial government of Cebu in. We will be partners for the continued peace, progress, and prosperity of Bugo. Dili lang ang mga infrastructure projects nga ginugurahan o gi-groundbreak ang dalangagasan ni Gobernador Garcia. Kay gitunod usab niya ngadto sa mayor ang incentive nga nagkantidad og 2 milyones nga iyang gisaad sa mga mayor atol sa Provincial Development Council meeting ni atong Oktubre 28, 2021 sa Kapitolyo. Ang mga sakop sa Philippine Councilors League sa Bugo nga mipaluyo sa tourism caravan atol sa pagbukas pagbalik sa turismo sa lalawigan nakadawat og 1.2 milyones samtang kinatibuk ang 2.9 milyones ang gitunol ngadto sa mga kapitan isip abag sa ilang infrastructure projects. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.